Bombo Radio kay Andy Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Sa Setyembre 2025. So, September na gyud kita mga kabombo. Sugod na gyud sa Bermans. O gagamong lakaw sa panahon dinhi sa sentro nga bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ning mga tagnaa walay ulan ang amuang nasinatian. O kagahapon lang sa buntag. O giulan mi ambot ka karon kung ulanon ba mi. Mga kabombo. Mao kanang among dagan sa panahon o dita maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato ang mga balita. Kay adunay pagbaha ang nasinatian sa pipila ka barangay namo dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Kining kasinatian namo nga mga pag-ulan. So diha sa barangay Punan adunay nasinatian nila nga pagbaha human nga nagpundo ang tubig tungod sa kamulo pa nga gitrabaho nga drainage system gikan sa Ipunan River padulong sa kinasangan ning syudad. So gibutyag sa usa silang kagawad sa barangay Ipunan nga si Kagawad Bibot Inirio sa Bombo Radio nga gisira sa mga kontraktor ang pipila ka mga parte sa drainage tungod sa ongoing nga proyekto nga mahinungdan nga mi backflow ang tubig og nakaabot na sa main road. Butyag pa ni Kagawad nga gilantaw na kini sa DPWH og sa mga kontraktor atol silang ocular inspection og nasuta usab nga nagpa hinumdum or kining mausab ni ang kining nakapahatag og dugang problema kining pagpundo sa tubig mga kabombo diya sa ilang lugar. So sugda na ang repair sa apektado nga bahin sa musunod nga mga semana. No, usa ni problema sa ato mga proyektos DPWH lagi mga kabombo. Kay ilan na ning kining gihatag gihimo nila nga meaning sa DPWH daghang project ba way human. O niya tagdugay kay gakahuman. Mga project nga ambot nga nga grabe kadugay gakahuman mga kabombo. And then diripod sa lalawigan sa Misamis Oriental kay ang Mayor Diaz Balingasag Misamis Oriental pinagi ni Mayor Alexis Quina mutabang sa pag-imbestigar kung kinsa ang mga kontraktor nga kining gipili sa DPWH Region 10 sa pagtukod sa usa ka flood control project nila sa usa ka barangay Diaz Balingasag Misamis Oriental kay giingong delikado na ang maong project alang sa ilang katawan nga gaagi sa dike panahon sa ting-ulan kay diha sila kasagaran nga madabok kung musaka ang tubig baha. Nangayo sa kopya karon ang maong mayor kung kinsa usab nga grupo sa contractors ang mopadayon sa nasugdan nga mga dike nga mo protect sa ilang katawan sa pag-agas sa ilang suba diya sa maong lungsod. O gani kagahapon mga kabombo adunay usa ka patay nga lawas sa tao ang nakita human nga giingong naanod sa usa ka spillway sa naasoy nga munisipyo. Mao ka ng pagpabarog sa hugna sa atong mga balita paprogte kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio kay Andy Oro Bombo Pete Gambe unalakat sa mga panahon diri karon mapanganuron ang amo ang nasinatian yun man usag ngo pagpabarog na si kadung hugna sa mga balita nga among nihipos karong buntaga gumikan patay ang usa ka kapitan ug angol ang duhag niini ka mga kaubanan lakip na ang iyang bodyguard ug ang usa na usab kag trabahante kini humana sila nga gipamusil sa malita. Diin, gidagit sab sa mga suspitsado ang ₱500,000 nga gitagana unta nga pangsweldo ngadto na sa mga trabahante.
kay hilabihan ang kasubo karon sa pamilya ni Barangay Captain na Isabelong Masiwil II ug ingon man padayon nagapaalim pa karon ang duha kag mga kaubanan niini humansad nga nangaangol human silang gipamusil sa upat kag mga armadong lalaki sa Barangay Tubalan, Malita, Davao Occidental ni adtong milabay nga adlaw kaysa nihimong investigasyon miabot ang maong biktimang kapitan nga si Kapitan Masiwil sa Tubalan Elementary School aron na ipanghatag ang sweldo sa iyang mga trabahante nga nagtukod sa bag-ong eskwelahan. Apan kalit lang mitumaw ang upat ka walag nga ilang armadong lalaki ug gipamusil sila Kapitan Masiwil uban ang iyang mga bodyguard nga si Ben Upong ug trabahante nga si Eti Mulaw kay kani nga si Kapitan daling nakabsad sa iyang kinabuhi gumikan sa naangko na usag nga daghanang samad pinusilan. Samtang si Upong ug Mulaw samaran og giluwas dayon nga padayon nagapaalim karon sa balay Tambalanan kay human sa insidente gikatahong gidala sa mga armadong tulisan ang kapinkulang 500,000 pesos nga giandam unta nga sweldo para sa mga trabahante ug mikaligaw sa wala mailhing direksyon kay dugang pa hilabihan ang kasubo sa pamilya sa biktima gumikan sa kalit nga pagpanaw niini ingon man buti lang maangko ng hustisya sa inanaling panahon na usab kay gipaniguro man usab nga to sa Chief of Police sa Malita Police Station nga si Police Colonel Mark Donald Idkibal nga matunol nila ang hustisya sa inanaling panahon gumikan nagmungna na usab ni sila uga task force ginatuan karon nga to sa pamilya nga usa ka politiko ang nagpaluyog niini gumikan kay gawas na usab niini nga nakaatbang nila nga to sa amilabay nga bugnong lugay nun kani nga maong politiko matud pa gibaligya ang ancestral land nga gipanag-iyahan sa pamilyang Masiwil ug human kinig nga gigamit na usab daw no ngadto sa usa ka politiko nga mo'y ilang ginatudlo karon nga nagpaluyo na usab sa kamatayon ini nga biktima gani gawas na usab nini ginatuan nga ginasilusan ang mao nga biktima rason nga wala kini kaluoy nga gipatay diin ang mga angol usab padayon nga nagapaalim ngadto sa balay Tambalanan. Una nga nanawagan ang pamilya ngadto sa mga biktima nga buot nilang maangko ng hustisya ngadto na usab sa hinanaling panahon. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo kanang pagpabarog ngadto na sa kanang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mayong buntag kanatong tanan o nalakat sa panahon ning buntaga diri karon sa among dakbayan. Walay ulan pero nagpabilin nga mapanganuron ang among kawanangan. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, gipasalig karon sa among mayor, pinaagi ni Mayor Lorly Pacquiao nga dili pasagdan sa lokal na gobyerno ang mga tricycle driver sa dakbayan nga wala pa nakadawat og prangkisa. Kana taliwala sa limitadong gidaghanon nga 9,000 lamang ka unit ang gitugutan diri sa among syudad. Matod sa mayor, gapangitan na karon pamaagi ang city government aron mapadayon gihapon ang kabuhayan sa mga driver nga wala pa maapil sa listahan. Kung makita nga kinahanglan pa og dungag ang ihap sa prangkisa, abri siya nga ipatuman ka na og andam usab nga mosuporta og amendment sa kasamtang ordinansa aron masulbad ang problema. Dungag pa ni Mayor Lorly Pacquiao nga alang sa mga driver nga dili gyud makab-ot og prangkisa adunay giandam nga mga alternatibong programa nga pangkabuhayan. Lakit ba diha ang livelihood project nga makahatag og bag-ong kapilian sa panginabuhi aron maprotektahan ang ilang kita og kaayuhan sa pamilya. Padayon usab ang pag-awhag sa mayor nga moadto sa Public Safety Office ang mga tricycle driver nga wala pay prangkisa aron nga mamahimong legal ang ilang pagpamasada diri karon sa General Santos, Bombo Radio Philippines, Mindanao area. Sa laing bahin, gibotyag usab ni Police Colonel Nico Sulayba Jr. ang among City Director sa GCPO nga misaka kuno ngadto sa 50% ang pagkunhod sa mga natala nga mga shooting incident dinhi sa among dakbayan ikumpara sa miaging tuig. Sumala pa sa opisyal nga dako ang papel
sa kooperasyon, sa katawhan, sa kalampusan, sa kampanya, sa kapulisan aron mapabiling malinawon og hapsay ang General Santos. Gipasalig usab sa kapulisan nga ipadayon ang hukoy ka seguridad nga ilang ipatuman aron manikayan ang pag-usbaw sa kriminalidad. Bisan man sa naitabo aging adlaw nga mga doon ay pamusil, pero kung sa mga kapulisan nga nailhan naman po ang mga suspect na namusil o gipasakaan na og kaso, pinaagi sa regular filing o sunod bulan manggawa sa mga warrant of arrest, diha na pagkasikupon manalambigit sa mga shooting incident diri sa among dakbayan. Pero gipasigarbo ni Colonel Laybar nga safe gyapon ang General Santos o way kabalakan Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mo ni kitulong hugna sa mabalita sa Bombo Reports Mindanao Connection, ipasa tay kaupat sa Bombo Radio Botoan, pinagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bungguloy Aguilar, Bombo Radio Jansan sa bulakat panahon karong mga orasa, hinahinay na gulio tabili siyo ni Aring Adlaw. Italya na sigabat na ugnas balita Bombo Reports Mindanao Connection, pagayang pagkarong gisuta sa Bureau of Fire Protection Tandag City Fire Station ang kinatibuk ang ihap sa balay nga naabo atol sa sunog kagahapon sa Las Cities Butag. Apil gayon ang dadamyos usab ang barangay hall. Asairan nga apil nga naog daw ang barangay hall sa may barangay San Agustin Sur sa may Tandag City. Paman nga daling mikailap gilayon pud ang kalayo tungod kay gama lamang sa mga light materials ang nasunog nga mga balay nga sikmit ra pod sa barangay hall. O kini gumikan usab sa kusog nga hawros hangin. Migawa sa ilang inisyal nga investigasyon nga nagsugod pag-ulbong kalayo, ikan matud pa sa gibiyaan nga niloto. Inoon walay naangol o walay gikatawng namatay. Pero aduna matud pa naangol sa nasangpit nga insidente nga usa ka personahe apan minor injuries lamang ang naangko nini o dali usab nga natambalan pinagi sa mga medical team nga nirespondi usab atol sa maong sunog. Ikalipay sa mga residente sa maong lugar nga dali usab nakaresponde ang taga Bureau of Fire Protection sa maong lugar o ingon man ang taga Tandag City Disaster Risk Reduction and Management Office aron usab nga tabangan ang mga residente nga nagkapuliki po niadtong tungura human miulbo ang dakong sunog. Para Bombo Radio Mindanao ang ikaapat na hugnas balita Bombo Reports Mindanao Connection ang ikalima atong pabarugon gikan ni Dapitas Bombo Radio Coronadal pinagi sa Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Takos pa niyan po nakbayan sa Corandal karamuntag sa Lunes, Setyembre 1, 2025. Aga pa, buntag pag sa iyo mga kabombo, giulanan. Amo ang dakbayan pero karon ayos na. Wala yung mga pag-ulan nga natala karon sa among area of responsibility. Paborog na sa ikalimang hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Liwat nga may higayon o patigayon sa operasyon ng lokal ng gobyerno sa Tampakan, batok sa illegal nga hydraulic mining o banlas. Dinha sa barangay, sa mga tri-boundary sa barangay Pulabato, Danlag, Tablo, Tampakan, South Cotabato sa adlaw sang Sabado, Agosto 30, 2025. Ipangunahan nanday Mayor Leonard Escobillo, South Cotabato PNP Provincial Director Police Colonel Samuel Kadungon ng operasyon. Nakip na ang giting og puwersa sa South Cotabato Police Provincial Office, 1st Provincial Mobile Forces Company, PFMC 1205th Regional Mobile Forces Battalion, Tampakan Municipal Police Station and Tampakan M-Dream, Menro og 39th Infantry Battalion Charlie Company sa Philippine Army. Sa maong operasyon mga kabombo, usa ka persona, usa ka banlasero na dakpan og mihana pa in tawon nga mopalagyo kini og nahulog pa ni in tawon sa banglid sa pilas. Nakaangkon sang mga pilas kini o samad sa kalawasan apang ayos man ang iyang kondisyon karon, nasa stable kondisyon. Og karon gin kustodiya sa otoridad
Samtang ang duha ka mga kaptanan niini nakapalagyo, apan natumod sa otoridad ang ilang mga identity o ang ilang mga pangalan. Na-recover sa lugar ang nagkanaiyang mga gamitan sa illegal nga mina, lakip na ang pala, maso, mechanic sledgehammer, sharp edge, round bar, hose, plastic pipes, sluice box, lambat o kung kining nets o radio communication devices nga maoy ginagamit sa pagtimbre aron nga makaikyas ang mga banlasero if ever nga dunay mo sakang authority kay lagi gipahayag ni Mayor Esquibillo nga 3 to 4 hours antes malabot ang ilahang mining site. Kay in kaso magoperasyon ang otoridad, karita man mitawag ang ilahang mga kaupdanan sa dalom nga dunay mosaka dirang authorities bangdanan nga ikyas sila dayon og kulo kasubo nga mabudlay sa mga otoridad nga dakpon ining mga persona nga ini. Apan surprise na pod nga ginhimo sa otoridad nato ng operasyon o di na nasakpan ang usa sa mga banlasero sa maong lugar. Padayon sa gyapon ginaawhag ni Mayor Esquibillo ang tanan nga mga pumuluyo sa Pulabato, Danlag og sa Tampakan nga ayaw pod engage sa kulo kasubong aktibidad labi na kining mga illegal mining og banlaseros kay lagi nagligad nga 2 weeks ago mga kabombo dunay banlaseros nga napatay kay lagi sa pagbaha kay nagbaha sa mga lugar gibutang nilang ilang sluice box o kining ilang banlas mga kabombo unya na naanod sila ka tubi kaya napatay to sila. So gipahayag ni Mayor Esquibillo nga delikado kayo, peligroso ang ilahang ginahimo aktibidad, pangdanan nga dapat likawan ang maong pagpatigayon sa illegal mining dinha sa Banwa sa Tampakan, South Cotabato. Pao kada na i-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Pabarugon tayo ka unom nga hugna sa mga balita sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, pinagi kang Bombo Jeromar Balatero. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal o Bombo Donald Dapitugo. Unang lakat sa mong panahon diri sa Dakbayan sa Malay-Balay. Mapanganuro ng among kawanangan karong buntag og medyo basa-basa pagid among palibot kahit tungod sa nasya natin ang mga pag-ulan na kagabi. Pagpaparog na sa ekonomong gulay-hug na sa mga balitang among hipon sa diri karon sa mong Dakbayan kay gumikan nagpadayag pag-usab ang kapulisan sa siyudad sa Valencia sa ilang kagustuganong kumpanya kontra illegal nga droga pinagi kini sa balapusong operasyon nga misangput sa sunod-sunod nga pagkasikop sa mga giilang drug personalities lakip na ang pagkakumpiska sa ginaban ng kapin 50,000 pesos nga illegal nga droga sa duha ka bypass operation nga gipigayon sa Purok 3A Barangay Poblasyon o Purok 5 Barangay Lourdes, Valencia City kagahapon adlaw nadakpan ang tulo ka gilang drug personalities. Ang unang duha gilang sila alias Bangkay 42 anyos, usa ka delisted personality si alias Justin 30 anyos na bag-ong natumbok sa kapulisan. Sunod nga operasyon misangpot sa pagkadakop sa usa ka pakasuspetsado nga nailhan nga si alias Fuego 32 anyos kay kundi na kumpiska usab gikan kaniya ang kanila naging gito ang sabo ang gibanaban ng kandidat nga 51,000 pesos og dried marijuana leaves nga nagkandidat kini og 2,400 pesos. Ang operasyon gipangluhan sa Valencia City Police Station kauban ng RPDU 10 og Provincial Intelligence Unit sa bukid ng Provincial Police Office o Banusaba ang suporta sa lokal nga pagagamahanan og sa pagkaroon ang mga nadakpan anana sa kustodiya sa kapulisan kundi no magkatawag sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mo ka ng pagbarog sa ekonomong gulay-hug na sa mga balita itong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayanero, pinagi ni Bombo Pit Gambe. Mga kabombo nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes pizza 1 sa bulan sa Setyembre 2025. Inyong nabato sa mga tuang mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitogo, gikan sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon Bombo Jeromar Balatero, og nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio Bombo. Okay.